Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, naanata sa ika-3 nga Domingo sulod sa tuig, gipahinomduman ta sa Ginoo sa pagka mapaubsanon ug maalagaron sa usag-usa. Atong iampo ang kalibutan, labi na gyud kining mga nasod karon nga nanaggubat nga makakat-on sila sa pagpaubos sa ilang mga garbo ug moalagad dili mopatay sa ilang isig katao. Ang ato usad nga nasod atong iampo nga magkahiusat ang mga Pilipino ug magsunod sa atong gituuhan nga Ginoo ug sa mahal nga Birhen Maria. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots nga hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw, kalipay o kabalaan sa ilang kinabuhi matag adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himoa nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Tinunglo ang tawong limbungan nga naghalad kanakog dautan nga mananap, nga may maayo manunta siyang mananap sa iyang turil, nga iyang gisaad nga ihalad kanako. Kay ako usa ka gamhanang hari, ug ang katawhan sa tanang kanasuran, may kahadlo kanako, matod sa Ginoo nga labing gamhanan. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, karon ani ay sugo alang kaninyong mga pari. Kinahanglan inyo akong pasidunggan. Kung dili kamo magpatalinghog kanako, ug kung dili kamo magpasidungog kanako, tungluhon ko kamo. Tungluhon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong kabuhian. Gani gitunglo ko naman kini, kay wala ninyo tumana ang akong sugo. Apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Ug gitudlo ninyo, ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat ug sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Busa pakaulawan kamo sa katawhan sa Israel, tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton, ug may pinalabi kamo sa inyong pagpanudlo. Dili ba kitang tanan usaray amahan? Dili ba usa ka Dios ang nagbuhat kanato? Nan nganong gilapas manato ang atong saad sa usag-usa, ug nganong gisalikway manato ang kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa atong mga katigulangan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha kanimo mo Ginoo, hikablagan ko ang akong kalinaw. Diha kanimo Ginoo, hikablagan ko ang akong kalinaw. O Ginoo, ang akong kasing-kasing wala magapataas, ni ang akong mga mata na ginarbuso. Wala ako magkalingaw sa dagkong mga butang, ni sa mga butang nga taas ra kaayo kanako. Diha kanimo Ginoo, hikaplagan ko ang akong kalinaw. Hinuon akong gihupay o gipahilom ang akong kalag. Ingong bata nga gilutas, sa magbata nga gilutas, diha sa sabakan sa iyang inahan. Sa ingon mao ang akong kasing-kasing, sulod ka nako.
Diha kanimo Ginoo, hikaplagan ko ang akong kalinaw. O Israel, paglaom sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Diha kanimo Ginoo, hikaplagan ko ang akong kalinaw. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, bisag may katungod kami nga inyong daygon, kay kami mga apostoles man ni Kristo. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo, sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa mga among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsuon, sa walay duha-duha, nahinumduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw o gabi, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Og among gipasalamatan usab ang Dios kanunay, kay sa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe, namati kamo o gidawat ninyo kini, dili ingon nga iya sa tao, kundili iya gayod sa Dios. Kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtotoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga o gipapas-an nila sa mga tao, apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuo nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligtos sa ilang mga buktod. Og tan-awa unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira og sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan og tahuron dito sa mga merkado, og nga ang mga tao motawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo,
kay kamong tanan managsuon man og usara ang inyong magtutudlo. Og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon og ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon og ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Daghan kayog mga pagtulunan nga gihatag ni Kristo apan ang usa sa maayo natong pamalandungan mao gining pag-ingon niya nga kinsa tong gusto nga mahimong labing taas o labaw sa tanan, kinahanglan mahimo nga sulugoon sa tanan. Kasabot ba mo ani? Kinsa kuno tong gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglan mahimong sulugoon sa tanan. Lingiyay mong tupad. Ing na magpasugo ka nako. Naidaghang kay wa mulingi. Murag nag-stiff neck, murag wa sakit kay liog ba. Mao na sila ang mga yawanon. Kana bang ang gusto manggod nato nga matuman ang atong gusto. Kinahanglan ang tanang tao mosunod gyud sa atong gusto. Mao nay atong kasagaran gyung batasan. Dili na makapalangit. Ang makapalangit kana gyung motuman ta unsay gusto sa atong isig katao. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga tungluhon sa Ginoo ang mga limbungan nga mga tao. Kana kunong muhalad og bati nga karnero bisag naa siya'y nindot nga karnero. Para ninyo ba? Inigslibot ron sa sibot, sud sa imong pitaka na adihay 1,500, 150 og 20. Asa may imong ihog kolekta? Igpili nimo ba katong gamay o katong pinakadako? Tungluhon din nas Ginoo. Tungluhon. Kana bang pilion mo na akong usbog basa ha? Malakay man ni Milikiyas chapter 1. Tinunglo ang taong limbungan nga naghalad kanakog dautan nga mananap nga may maayo man unta siyang mananap nga ikahalad diha siyang turil. Ibutang na to nig pitaka or bulsa. Unya pagyod sa mga gagmay pagyod kantidad, ibutang na to sa mga 20, pilion pagyod to nimong labing dunot, mao pagyod to imong ihog. Tunglohon kas Ginoo. Nya mao naman aron ang kalibutan, ang nindot reserved for myself, ang bati for the church, for the public. Ang atos ang mga buangon nga mga leaders karon, tanawa. Ilhan man na nimo ang leader nga buangon. Butang na to. Matay ma. Wa na jud koy kolekta hinon aning kalakiha tingeron. Ibutang na to ha. Di ba na sakitan mo. Basta ang leader mao gani mo asinso niya ang mga members nagpabilin nga nagkalisod kanang lidera buangona ng litan barangay. Ang barangay hall porting batia o niya ang agianan porting gamaya. Pero ang barangay officials, labi ng barangay kapitan, ni dagko og maayong balay, dako pa kaayog hawanan. Ana, pagsukad lang niya paglingkod ba? Ninindot din iyang balay, niya nibati ang barangay, kana tinunglo ng lidera.
pari, paglingkod sa parokya, ang parokya, gubaon kay ignaong, niya ang sakyanas pari, porting baguha. Bago pa, mahal pa kayo, daghan pagyod, dili lang usa, 5 pagyod kabuok, kana tinonglo ng paria. Ay ko ninyong tutok kay hapit na ko matunglo. Bebe, ako mong i-challenge. Unsa man, paglingkod nako dinis parokya, nibati o ninindot? Pagsigi ninyong palit og slot, unsa may nahitabo sa atong simbahan, ninindot o nibati? O, di mga maayo tang mga leaders, dili ta tinonglo. Pero kanang wa gyud mo palit og slot, tinonglo na na. Tinonglo. Sige, lingay mong tupad. Ing na, wa pakat, ang samang kat, tinonglo ka o dili? Ing na ka no? Mao na siya. Kana bang nahigugmas kwarta para sa iyang kaugalingon, dili para sa katilingban. Ang kining mga gubat karong nahitabo, tungod ni sa mga leaders nga ang ilang kaugalingong gusto maoy ilang gustong sundon, dili ang gusto sa ilang gialagaran nga katawhan. Ambot pila ka buok Israelita ang nakagusto aning gubat karon nila tali sa mga Hamas diha sa Gaza. Pila ka kabuk mga Palestina nga nakagusto aning gubat karon nila, na nagrally na gani sila tungod kay di gyud sila gusto ani, pero ang mga leaders di gyud maminaw, di gyud. Ambot pila kabuk mga Russians ang nakauyon aning pagsigi nila gubat sa Ukraine, og Ukrainians nga nakauyon aning gubata karon nila nga dugay na kaayo, porti ng daghanang nangamatay. Why nakauyon ani nga kinabag-an ang pipila lang nga mga leaders nga dunay panghuna-huna nga very self-righteous. Oh. So karon, unsa may hagit ni Kristo, ang labing taas kinahanglang mag-alagad sa labing ubos. Sa pamilya, kinsa may labing taas og ranggo diha? Ang ginikanan o ang anak? Busa kamong mga ginikanan, kinahanglang mag-alagad mo sa inyong mga anak, aron mo malangit. Ang ginikanan nga magsigig sugo, magsigig pangasaba sa mga anak, tinonglo na. Uy. Onya, mga anak, unsa mo sa ibuhatos mga anak, matod pa ni Kristo, kamusang mga sumusunod, sundan ninyo ang tanang gisulti sa inyong mga leaders, kaning mga pangulos, mga pariseo o mga iskriba sa ilang panahon. Ingos Kristo, sundan ninyo ang tanan nilang gisulti, pero ayaw sunda ang ilang gibuhat. Kamusang mga anak nga nakaginikanan og mga tinonglo, kanang sigilag pangasaba, siging panugo, siging yaw-yaw, sunda ang ilang gisulti, niya ayaw lang sunda ang ilang pagkahinugo, ang ilang pagkayaw-yawan o ang ilang pagkahimalikas, kay tinonglo na na. Og naagid mo'y time og magsigig pangasaba ng inyong ginikanan, isuwat na las papel or inyo bang i-text, tinonglo na ka. Ana? Kaya ang imong gihatag nako ang bati nga mga pulong nga naa magiduntay daghang nindot nga pulong nga pwede nimong litukon. Kung wa ko mo bangon nganong imo man kong patid-patiran niya, imo man kong inong bangon na diyang animala ka nga pwede ra magyutag ingnon ko nimo, dong pwede na ka mo bangon, taas na biya ang adlaw. Di ba? Nindot man na kasi ikadang buang ka sikag ligi diha, unya pakatulgod ka di ka magtuog dahil sayo nya karon magsikag ligi diha, buang ka bangon. Kabati anang pulunga. Di ba? Hoy. Na. Muna ako din magsige ra jud kog ingon ninyo, palit na mog slot. Ang mo palit malangit. Ang di mo palit
tinunglo. Ora na siya. Unsa may buhaton sa usa ka leader, matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, angayan gyud unta mininyong daygon, angayan gyud unta mininyong tahoron kay mga apostoles man mi, pero tan-awa ninyo unsay among gibuhat, naghago mi adlaw o gabii aron dili mo ma-problema sa among pagwali diha kaninyo, dili mi makahatag og kahasol. Ako dili man sad ko perfecto, no, pero kani nakapatandog ni nako mo na paglingkod gyud nako isip pare, bisan asa ko mabutang nga mga assignments, maningkamot gyud ko nga dili ko mahimong tigpabugat sa akong mga gialagaran nga mga tao. Ato lang suwayag check din he, kinsa ninyo'y nabugatan og maayo tungod aning daghan na kay natong mga projects, taas ang kamot. Nawa, ako adlaw o gabi sige kong baligyag slat, sige kong baligyag slat aron dili mo mabugatan. Di ba? Nganong namaligya man kong slat? Kay nagpakasulugoon ko ninyo. Paglingkod nako diri, daghan kay reklamo, padir to kay ngatong atop, padir ang atong kisami kuyaw kay nagmahog, gabitay na raba ang uban, padir ang atong tiles perti nagyong gubauna nangatangtang na, padir wa gyoy lugar ang atong atubangan simbahan pitos kayo. Ala, paningkamot sa ko makailis atong atop, sige gyong baligyag slat, sige gyong wali. Nailisan ang atop, wa. Lisan. Ang atong salog, nailisan. Ang uban na sad, moingon na sad, padir, ang atong lingkuranan, wa mag-angay niya, masunggat pang atong lubot, kay nainay, mga sunggat-sunggat kamay, liki-liki. Maintag mailisan. Nailisan, wa. Padir, gamay kay itong simbahan, maintag mairog-irog og jutay. O, na irog, wa. Unsa pa man, padir wa tay kumbinto kay nigso diri sa mga bisita diretso dayos kusina, wa gyud kumbinto nga kadawatan, yan nakatukod tag kumbinto, tana tukod na, wa pa mahumagbayad, wa pa mahumagpanday, sige lang kita na. Naasay mo ingon nato dinhi, padir bati kayo ang atong mga kaning kilid ba kato mga bildo diha, natural ra kaayo ato sa nang panindot-nindutan, bilisag stained glass nanindot, wa. O tanawa, sige lang yung kong sanong ninyo karon ingon san mo padir, maintag mapalit na natong yuta diha sa kilid, anogon kay nagdi mapalit. O karon ato na nang paliton. Napalit, wa. Palit. Padir, lapo kay diha, gamay pagig atong lugar, nya sige pag yung aging sakyanan diha sa atubangan, kuyaw kayong bata, iniglusad sa hagdanan, maligsan sa balhabal. O karon to anang ato padong ang atong karsada. Sama na, okay na, dili. Og ang tanan nga miapil ni ining maong mga projects, congratulations, dili na mo tinunglo. Pakpakan na to. Pero kamong nagpalingog-lingog diha, nga naa gid unta mo ikahatag pero di mo mohatag, matud pas Ginoo tinunglo na mo. Kay para asa man din ang inyong sobra diha or kanang extra ninyong kwarta, para asa man na yun paras kaugalingon, tungloho na ta. Mauna matud pas atong tubag sa Salmo, diha kanimo Ginoo hikaplagan ko ang akong kalinaw. Way laing mohatag natog kalinaw ang Ginoo. Muna, salamat kay ninyong tanan, kay naa natay daghan kay mga halin sa atong slots. Natay tulo ka slots nga gibaligya karon. Ang una, ang atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation para ni sa retreat sa mga pari, National Retreat of Priests, sugod na ni karong Martes, November 7 hangtod sa 9. Ang atong gibaligya 100,000 slots nga holy pads nga tag 100 pesos per slot.
as of yesterday, nahalina na tag 96,526 ka slots, 3,474 slots na lang ang nahibilin. Oh, pakpak. Tiwasan ininyo palit karon kay Kotobra ni sa November 7, karong Martis. 3,000 naman lang sa ni. Nya naa sa tay 30 slot challenge nga tag 3,000 per challenge. As of yesterday, nakadawat na po og 901 ka 30 slot challenge. Ikaduhang slot na to, special slot, kaning CTU or Christ Transforming Union. Para nis birthday sa inyong parish priest dinhi. Kaila mo sa inyong parish priest? Online parishioners o territorial parishioners. Angan sa inyong parish priest, si Crescenciano Taburnal Ubod. Mao na ang atong slot, si Tio Siano T. Ubod. Pero dili na Christ Transforming Union. Niya, nang ambisyon ta nga makahatag kay ang mga kabos nag-auhag yun taga itawon mig pagkaon. Muna sa ako unyang ika-60 nga birthday, manghatag ko 3,600 ka 5 kilo packed rice ngadto sa atong labing kabos nga mga parokyano dinhi or pamilya, mga 3,600 kategory C o kategory D. Daghan sa tadinhing sigig balik-balik pader, mga hangyo ko nimog tarpulin kay akong ibutang sa among atop kay to nakaayo. Pader, mangayo ko gamayng plywood kay ngamong bungbong karton ragid in town. Ana, mao na nga nangandoy sad ko nga makapaayo unta kog mga labing minus 60 kabalay dinhi sa atong parokya kanang mga gubaon kayong balay. Ambot na nabatay nakuha, murag na tingali tay nadawat yang mga applications, pila na nakabuk. Nana ba mo'y video dong sa mga applications? Tong tan-aon ang pipila ka mga applicants. Dili pa na final ha, mga applicants pa lang na. Sige ko no be. Pila na nakakapilya, daghan naman di ay. Mga naong dong. O kana, mo na nang apply. Kana. Ambot, angayan baka na silang ayohon. Sa inyong tanaw, angayan? Ganahan mong upuyo ingon ana. Oh. Nawa. Mauna ron ang nang-apply na to. Mga klasihas balay. Naanas atong parokya. Sampo lang to. So kung gusto mong mutabang, palit mo slots nga sitiyo. Kay ini birthday na ko pohon, ato nang ipatrabaho ang ilang mga balay. So nakahali na po taog 7,228 ka slots, na apay 32,772 ka slots nga available para ni ining maong katuyuan. So pipila lang ni sa akong gisulti nga makatabang sa atong publiko. Mura ko gisugo ba? Ginoo ni sugo sa nako nga ayaw pag-celebrate anang imong birthday siging kaon, ana siging inom ay lang. Mao na wa na ko magplano para sa hikay sa akong birthday kung makaabot pa ko karong November 24. Di na ko maghuna-huna ana. Kamo ng mga parokyano kung maghikay mo, bahala na mo, basta siguroon gyud nako nga matuman ning pagtabang sa atong labing kabos nga mga kaigsuonan. Kadto balay lang to, mga tiyan ato gakutoy sad. Sila sad mo yatong usas mga hataganan aning bisa na lang makahatag-tag 5 kilo nga pagkaon. Nya diha sad sa atong pagpalit anang atong yuta na natay halin nga 96 ka slots, nya napay 44 slots nga available, tag 500,000 per slot,
nya ato ning butangan og 25% per annum nga interest rate. Kinsa ninyo inaay 500,000 or more nya wa ninyo gamita, ibutang na dinhi aron atong mapalit na pay 44 ka slots. Gikan na sa 140 nahalinan tag 96, 44 na lay nahibilin. Kaning 96 nga namalit 79 ani ning remit na ang 17 ka mga slots wap a marimit. So ato lang sa ning iampo nga marimit unta ni sila aron matiwas-tiwas na ginatugbaya diha. Para unsa man na? Para gyapos kalambuan sa simbahan. Kining tanan mao ni pagpakita nga mosunod ta unsay makaayo sa atong isig katao og sa publiko, dili lang sa atong kaugalingon. Og nang hinaota nga kitang tanang mga leaders ingon ani tag paningkamot. Di gid hinunta ka perfect kay pulos-pulos man ta mga buangon, pero may na lang pariha ta og direksyon. Sige, lingi ay mong tupad sa katapusang higayon. Basig wa na naugma. Ing na siya dili gid ta mohunong og palit og slat ha. Sige na. Di ta mohunong ato na gining paspasan. Sige, manindog na ta katong mosugot aning maong hangyo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw, minsaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, mudangop kita ngadto sa atong Ginoo nga mahigugmaon kaayo. Masaligon kitang moingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, magmakanunayon sa mga kasuguan sa Dios, nga gipadayag diha sa kabuhatan, diha sa kasabutan, ug diha kang Jesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, ug sila nga anaa sa pangagamhanan, magdumala uban ang kaalam, ang pagsabot ug ang linain nga pagtagad alang sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang adunahang mga nasud, magmanggihatagon ug manglingkawa sa kabus nga mga nasud, gikan sa ilang pagsagubang sa kawadon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang masakiton, mga nag-inusara ug mga naguol, mudangop sa Dios nga nagpuno kanila diha sa gugma ug nagdasig kanila sa paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kalipayng tunhay dito sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Dios among amahan, ikaw ang among kusog ug among panalipod. Dungga ang among mga pag-ampo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunobos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, labi nang nga biktima karon sa mga gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Uban sa buhing pagtuo, maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa Nausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace.
ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni ining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mangluhod ta para sa atong pagampo alang sa kalampusan sa National Retreat of Priests. Tanan, mahigugmaong amahan, imong gipadala ang imong anak nga among Ginoo aron mamahimong among maayong magbalantay. Siya mipatik sa iyang di hakog nga gugma ngadto sa iyang mga karnero, pinaagi sa pag-ula sa iya mismong kinabuhi alang sa among kaluwasan. Giyahi og tultuli ang kaparian nga imong gitawag og gipadala aron mga lagad kanamo. Nagahangyo kami kanimo nga imong panalanginan ang tanang mga pari diha sa ilang panaw niining mahinungdanong mga adlaw sa pagpakighiusa nila sa imong minahal nga anak. Itugot nga niining mga adlawa mapuno sila sa imong grasya aron unta ilang mapuy-an o mapalahutay ang ilang tawag sa pagkapari, matandog nila ang kinabuhi sa mga matuuhon, masunod ang kinabuhi ni Kristo, o mamahimo silang mga instrumento sa imong Diosnong grasya. Mamahimo unta silang mga pari o mga magbalantay, subay sa imong pag-umol kanila, mga makasasala apan naning kamot sa pagiya sa imong katawhan ngadto sa pagkasantos. Pinaagi nila imo unta kaming giyahan niining among panaw dinhi sa kalibutan.
Itugot nga unta ang mga bunga niining mga adlaw sa paghinuklog, mamahimong mas madagayaon pa sa umaabot nga mga adlaw, tungod og alang sa imong labing dakong himaya, og alang sa kalambuan sa imong simbahan. Among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhin sa Santos Uyamot nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Juan Maria Vianney. Iampo mo kami. Ato sang pahinungdan og usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Tanan, amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ang kahayag nga walay pagkapalong ipadanag mo kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Amen. Manglingkod sumakadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalinaw. Nya kining maong kalinaw matagamtaman ra ni sa mga tawo nga magsigig yog alagad dili magsigig panugo. So salamat sa nagsigig alagad nato dinhi, ang atong mga pimag, ang atong Eucharistic lay ministers, atong mga asherates, atong love offering assistants, ang atong mga IT, atong mga sakristan, ang atong kaning lectors, salmista, ang atong mga parish personnel, ang nag-decorate sad nining atong mga altars, ug ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ug ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon pinanguluhan nila ni Mr. Wilfredo ug Mrs. Maria Bohol and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So mao na to no, padayon tagpalit og slots ang atong holy pads na analay 3,474 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya karon raning Martes kutob ang atong pagpamaligya niini. So ato ning paspasag palit, mentag mahurot na ni karon para ni sa National Retreat of Priests. Nya para sad sa akong birthday nga matuman unta ang akong damgo o gipangandoy nga makatabang ko sa labing kabos nato dinhi nga mga 60. So naapatay 32,772 ka slots sa CTO o niya tag 100 pesos per slot. Naasad ni siya ay 60 slot challenge nga tag 6,000 pesos per slot. Niya sa ato sad nga DSAP or investment slot na apatay 44 ka slots nga available at 500,000 pesos per slot nga naay 25% per annum nga interest. Atong pakpakan ang tanang ni palit ni ini. Salamat kayo. Nya bahin day aning akong plano nga ipaayo ang mga balay na kinahanglan tag pool of carpenters. So mag-hire ko ron og mga carpenters nga atong patrabahoon
hangtod mahuman ang kining mga 60 ka mga balay. So naamoy mga kailang mga waroy trabaho nga mga kamaong mumanday pa aplya lang dinhi nang inahanglan tag mga 30 kabuok carpenters. Atong sa nang sweldoan di man na nato tiwayon god to dahil mo gato ng tiwayon. So mga 30 kabuok ha, kaya ako na silang i-briefing, ako pa na silang istoryahan, unya ighuman padala dayon na sila sa tinagutlo aron usa ka balay 3 ka buok magtrabaho. So mga napo ka teams 10 ang mo trabaho dungan aron dali rang mahuman ang 60 ka balay. Pero kinahanglan gyud nga di adiri mag-abot gyud mi kay naa pa koy isulti nila nga dili ni basta-bastang trabaho para langit ning trabaho ana ha. Dili ni trabaho nga da suyop, kung dili trabaho ni da kasantos. So namoy mga kaila na gusto nga mo apil aning atong team pa aplya lang diri pasuwata lang ninyo. Salamat kayo. Nya padayon mo suporta sa atong YouTube channel ang Padresiano Ubod. Nya bantayan ninyo maayo nga dili mo ma-scam. So kini ra gyung atong channel nga naanay mga 173,000 ka subscribers, mao ni ang tinuod natong YouTube channel. Nya ang atos ang tinuod nga kaning Facebook page kanang San Vicente Ferrer Parish Liloan, dili ng mga Padresiano or Siano or unsa pa diha ay mugtuo kay daghan na intawon kay nabiktima karon sa scam matud pa tong usas atong mga investors insya akong gi-search imungan sa Facebook pader pag-ingon akong Padresiano pagkadaghanang Padresiano ng gawas. Nako maglibog jud kaghain ana. Pero YouTube Padresiano Ubod, Facebook kuan San Vicente Ferrer Parish Liloan. Mao na siya. Nya karon sang November 11 to 13 inihangyo ang atong taga San Fernando El Rey nga mga pari nga patabang og announce mo bisita ang relics ni Santo Padre Pio diha sa atong mother parish San Fernando El Rey Liloan karong November 11 to 13, Saturday hangtod sa Monday. Nya giawhag ta pag-apil didto sa Vigil Mass and Prayers magsugod alas 9 sa gabi hangtod alas 12 sa gabi. November 11 to 12. So kamo nalay pili ang nag-unsa mong orasa mo adto, mo apil ba mo sa misa November 11 and 12, 9 in the evening hangtod 12 midnight. Nya healing mass ni siya og healing vigil kay healing man kayo na healer man kayo ng image or relic ni Padre Pio. So adto lang niya mong adto labi na gyud mong hapit na mga matay basin pa di ay maulian pa mo bitaw ay dili na mo atong adtoon ang healing kung dili ang atong pag-honor ni ining champion sa pagsunod sa Ginoo nga si Padre Pio. Salamat sad kaayo ninyo sa makausapa sa inyong mga love offerings para sa atong upkeep, pag-maintain aning atong parking areas ug sa atong mga CRs. Nyag naamoy mamatikdan nga di kay mo kontento, ipahibaw lang diri sa opisina in writing or i-text ba aron atong maaksyonan dayon ha. Kay naning kamota nga maayo gyud ang ato dinhing mga facilities. Nya salamat labaw tanan sa inyong pagdala sa inyong mga bata dinhi, mga children. Unsa ganito'y atong motto, ato kunong kusgon og recite be. Ready, go. The best daghan-daghan na mga 77.7 ang naka-recite. So dindot kayo. Sige, ato pag yung kusgon, mangudigo na ta. Ready, go. The best is the church. The best activity to participate is the Holy Eucharist. Pakpakan na to mga children. Congratulations. Balik-balik pohon mga children. Sige, manindog na ta.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.